mo kana ang istorya sa Ginoo gikan pa na Yakob mo na subayan ninyo kay mo na dalan sa langit. Nganong langit man ang Dapitan City? Tungod kay sa niadtong panahon nga ang Diyos nagbuhat sa tanang planeta, tanan gyud, tanang mga kahoy sa kalibutan, tanang mga mananap og si Adan og si Eva didto niya buhata sa Mesopotamia nga usa ka isla nga gilibutan sa suba nga Tigris-Euphrates River mo kana. Kung imong pangitaon kadto kay wala naman dito karon, wala na dito sa Iraq naman na karon, wala na dito sa Iraq ang gingharian sa Dios kay gibalhin ka na sa Dios diya sa usa ka lugar nga gilibutan gyapon sa suba. Walay laing lugar sa tibuok nga Pilipinas nga gilibutan sa suba nga mao ang Pulo River o kanang Liburan River, mo lamang kanang isla sa Dapitan. Nga pareho gina sa isla sa Mesopotamia nga gilibutan sa Tigris o Euphrates River. Ingnon ninyo pagpangita kanang gingharian sa Dios ang makapuyo kita dito. Kay kung dili nato makaplaghan ang tinuod nga lugar nga adto ang Dios magasugod sa pagbuhat sa gobyerno sa Dios dinhi sa kalibutan na di kita makauban dito. Di gid mo makauban. Manang hangtod karon. Magayon ako kaninyo nga bulahan kitang taga-Dapitan. Bulahan gyud ang nakapuyo sa Dapitan karon. Kay dili ko maulaw mo istorya kaninyo nga kanang gobyerno sa Dios hapit na gyud mabot. Og mudugang ko pag-istorya kaninyo nga sa 5 ka presidente nga umaabot human ni Presidente Duterte, usa ni ana taga-Dapitan City. Usa ka presidente sa Pilipinas nga may dugo nga katsila. May mong presidente sa Pilipinas nga nagapuyo kana dinhi sa Dapitan karon nagpuyo kay hapit naman ang panahon. Ako mga itug-an ninyo ang tinuod nga panahon. Kay sa pulo ka presidente sa Pilipinas, di ka ni Ramos, ikalima lang ka na. Si Presidente Duterte karon ikalima. Nagaypulo man kini sumala pa ni Kristo. Nagingon, nga dunay napulo ka babaeng birhen. Ang 5 kanila walay lana. 5 lamang ang dunay lana. Unsa may bote pasabot niya na. Mananggi ka ni Presidente Ramos hangtod ni Presidente Duterte karon dili makakuha anang lana karon nga giandam sa Dios nga nag-awas-awas na karon diya sa Philippine Deep. Hapit na kana makuha. Gamay na lang kay gapaabot na lang ka sa 5 ka presidente sa Pilipinas. Nang usa niya na magpuyo sa Dapitan nga may dugo nga katsila. Mo kanay mahimong presidente nga gikan gid sa Dapitan. Kay ang presidente nato gikan man sa Davao. Mabot ang panahon ang presidente sa tibok na Pilipinas kay di manggid mausob ang plano sa Dios nga ang 5 ka presidente nga umaabot sunod ni Duterte adunay lana. Anggot pasabot ana kanang lana sa deuterium. Kung makuha na sa usa ka presidente nga umaabot pa kanang lana sa deuterium
Ako yung ipahibulo ka ninyo. Ang tanan nga mga Pilipino masubra, gawa sa ining namatay karon. Ang tanan nga masubra nga Pilipino nga magpuyo uban sa Dios diya magsugod sa syudad nga Balahan, magadawat hangtod sa 22 ka milyon ang usa ka bulan. Kay ako na nang gipakwenta sa engineer dito sa Manila. 22 ka milyon ang bahin, dili na sweldo. Bahin ka na kung makuha na nato kanang deuterium, kanang lana karon nga giandam sa Dios nga kadatuan, unsaon man na pagkuha. Unsaon. Ang Pilipinas karon kay pinili man kini sa Dios. Pinili. Adunay giandam nga salapi nga 884 ka bangko sa tibok nga kalibutan. Filipino ang tagiya na ng kwartaha. 884 ka bangko sa panahon pa kana. Wala pa gani may mong presidente si Presidente Marcos. Kay si Marcos niya ani nakakuha man sa kwarta ni Dr. Jose Rizal nga dito sa Amerika nga nagakantidad og 300 dodecalyones, 300 dodecalyon dollar muna gikuha ni Presidente Marcos kang Dr. Jose Rizal kanang nga kwarta. Nawa na may baloi sa mga Pilipino. Sa diya nga giluthang na si Dr. Jose Rizal, giluthang na. Nahimo na siyang espiritu. Niadto siya sa Hawaii o nisulod siya sa usa ka tawo nga kontraktor sa karsada o tulay dito sa Hawaii. Dito may sulod ang espiritu ni Dr. Jose Rizal. Maong nahimong multi-billionaire katong tawhana nga walay anak. Tungod kay drama man kani sa Dios, si Mungkado nga nag-edad pa og 16 ka tuig, ngadtong 1914, ngadto sa Hawaii. Og ang iyang gipuyan mao katong disudla ni Dr. Jose Rizal kay drama man kini sa Dios. Aron kanang kwarta ni Dr. Jose Rizal adto gina makuha ni Mungkado. Sa diyan namatay na ang magtiayon nga walay anak nga taga-Israel, engineer kadto nga taga-Israel, namatay na ang magtiayon. Gihimo Manila sa wala pa sila mamatay. Gihimo man si Mungkado nga second beneficiary sa asawa niya to, nagtong kontraktor sa Hawaii, mao nga si Mungkado mo ay nakakuha na ng kwartaha. 300 dodecalyon dollar. Dili ka na gikan gid sa kamot ni Mungkado nga daghan sa kwarta sa Amerika. Kwarta ka na ni Dr. Rizal nga nahimong multi-billionaire katong taong ngayang gisudlan kay espiritu naman si Dr. Rizal human siya giluthang din sa Manila, sa Luneta. Mong nahimong multi-billionaire tungod kay ang Diyos may nagbuot niya ni si Mungkado ipadto sa Hawaii o dito siya mupuyo. Yan itong gisudlan ni Dr. Rizal kay aron ang kwarta ni Dr. Rizal dili gid mausik. Nakuha ni Mungkado. Sadya nga nangamatay na kadtong magtihayon. Kadtong magtihayon mo ay nagapa-eskwela ni Mungkado dito sa pagkadoktor. O dito dayon sa
sa ngalan ni Mungkado ang multi-billion dollar. Tungod kay wa man makakuha si Mungkado bisan pag usa ka dako natong kwartaha kay naabtan man sayang kamatayon mao nga nahimong frozen katong kwartaha nga ang beneficiary adto tibuok nga Pilipinas apan ang makakuha presidente sa Pilipinas.